Bitaw oy. Murag man ko gisipag kabayo. Lisod kayo niyo mag-uyab-uyab ta. Tapos naa day uyab. Naunsa ka dira, pre? Mingaw lagi kayo ka, pre. Dako naman akong problema, pre. Abi nako okay na imong problema, pre. Unsa imong problema, pre? Basig mo katawa ka, pre. Ay, katawa, pre, ah. Nga naman sige kag tabon-tabon, pre. Na-black eye ko, pre. Ha? Naunsa na, pre? Nagtumbagay mi sa akong karibar, pre. Unya, pre, wa ka kaya, pre. Kay na black eye man ka. Wala, pre. Mao ni akong tama, pre. Kamay lang kayo ni pre. Akong karibar, pre. Naglugot na to maglakaw, pre. Giunsa nimo pagkulata, pre? Ingay, pre, oh. Pag, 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 pag. Nagtang, pre, oy. Kamang lang pag-uli, pre. Yawa pud nimo oy. Ni kamang jud, pre. Grabe pud gimo gikulata, pre. Alangan, pre, mag-ilog-ilog man sa akong uyab. Da, kulat na lagi. Dili sakit imong mata, pre. Dili sakit, pre. Kaya nila ko ni. Sakit po kaayo. Astiga pud nimo, pre, oy. Alangan, ako pa. Ako pinakagahi. Dili, pre. Bilib jud kayo ko sa imo ba. Sukol jud ka og pinanita, pre ba? Basta mag-ilog sa akong uyab, pre. Kulat na sa ako, ha, pre. Nganong naa ka diri, pre? Giadto ta ka diri, pre, kay magadto ta kang ila madam. Nay makaon nito, pre. Uy, gwapo na, pre. Adto ta, pre. Tara, pre. Pre, wa magdala si madam, pre. Basig nitago to, pre. Bantay to. Magadto ta diri ba? Oo, pre. Naikaon diri, pre. Naway kaon diri ganina, pre. Wala naman lagi, pre. Migo na lagi, pre. Ano na to, pre? Dol ta, pre. Ayaw! Madam! Napay salin dira! Tao dira, pre. Naarared to sa sulod, pre. Nagtagog sudan. Bigaw ang sudan, taguan. Ana man na, pre. Sa taguan nagsudan. Tawag kag usab, pre. Kusta. Makadungog sila. Ayaw! Napay sudan dira! Tabak kayo mo ba? Madam, kanina ra ko nagtawag ba? Nganong ipangita man ko ninyo? Ay, madam. Oy, naunsa man ka, pare? Na black eye lagi ka. Kulatan ako ang karibar, madam. Gikulatan ni pre katong uyab sa iyang uyab, madam. Bantog, na black eye ka, pare. Gamay ramak kayo na. Iyo man kayo na sa tinae. Parte na akong pangulat ta, madam. Oh, no! Kama ng pag-uli. Anak ka kuya akong pre, madam. Pero times ta, naalagi mo diri. Basig napay makaon dira, madam. Gani, madam, basig na pa magkaon dira. Pagkaon na, bibi. Basig napay sobra, madam ba? Nagpakaon daw raw ka diri. Wala na, gikaon na tanan ni Yaya. Giurot jud ni yaya, madam. Wala, giurot na niya kaon tanan. Wa gani ko kakaon. Ako pa, mga bulingit kay mong duha. Ah, grabe pud, madam. Di na mga tag, di na mga way. Bitaw, madam. Mauli na lang mi, madam. Giurot naman ka ni Yaya, madam. Wala na, panguli na lang mo. Sige, madam, maguli na lang mi. Kusog kay mga say. Leja, taguan ng sudan ha. Ayaw ipangatag sa uban. Hindi ko mangatag, madam. Kulang pa rin ako ah. Ay, halata man sa lawas, Yaya. Uy, gani, kabayo ka, madam.